So, today we are here in Lupot. So, mo ni siya ang mga pamilya. So, aniya kami karon sa Lupot, sa lugar sa ako ang iyaan. So, mo ni ang mga gwapa. Hi, fans! Oh. So, mo ni siya. Nas bukid. Kung uhawon, kat lang. Nanay kuan, nanay sud. Ha? Kawatan ni tuba. Anang ko. Lingi nga rin sa. Lingi sa wala. Lingi sa too. Lingi nga rin. Mo ni ang kuan nga tubaan. Ito siya nga inon, katong kastikas. Kana. Kumakay angay mananggo toy. Angay ni mo, Bolmer. Kaya papa ninyo ang katubo. Kumusta man ang halin sa imong tuba? Manay. Kumusta ang halin sa imong tuba? Kumusta ang halin sa imong tuba? Ang Imong tuba ba? Ang imong kuan ba maabot sa usa ka kuan container? karon para konsumo man manding ninyo. Ah. Wow, kagrapon. Kanang wow, kagrapon. Prat ni kulapon ni kapon. Na. Oy. Balik na. Oh, kana. Madam, diin ka dam. Nagsubay sa washing. Bituon lo kay ni. Ang Lagas kung kini mura man ni kuan. Nasa mga lagas ni mama. Dam ninyo. Asa may yung property? May kidako makaini inyuhan. Tagpila mo, tag 1 hectare? Ako po ipakaw ako diri sa na to. Naade kay apo diha. Silo na. Nice, bay kayo mo sakay og kuan balsa. Balik ko So ang liso ani sa ngagod mao na himuon og tabliya. Ah, okay. Dagang kay sila og kakao. Wow. Anaon. Kamaayo ba na kung posing naghisali. Ah, naa siya kuan. Aw sa pwede eh. Isa wait. Ito na.